Hay mga kaupaw madung unto din ninyong tanan guys. Bernes na deron guys. May 2 na deron aw May 3 day. May 3 na deron. Uja. Aniha guys mga alas 12:30 gadali-dali kung paniog to kay mo malagining natay bata alam mo si bibi na tupa gyud pabutang. Tungo dali-dali kung kaon kay daw di mapasmo. Dai may padahuman akong kaon hanang gihapos ang kinan-an. Da may naingog Armando Butel ko no to pagabri pasportahan. Dahil delivery Lazada. Naman ni sponsor ni Bibi guys sa maning hatag ni Ja og panggip ko no. Matong na among gipalitan og air cooler kay uy man kadto grabe mang init aron makakuan pud sa ba. Nga mabugna-bugna pud gamay. Dia guys. Si Untoy may nag-order dani guys. Diha ni jang murag ika 5 days ron sa na deliver. Musa man mong tanan guys. Pasalamat una day pasalamat ko sa among labang sa atong labang makagagahom kay watan ni sa pasagdi bisan pa man sa init sa panahon karon niya naginhawa paghihapon ta. Bisan pa man og agahang ante taliwa nagijang bana hanggang ikasulti nagligo na lang sila kay wa man tay mahimo sa kalibutan og kuhaon na gatong kinabuhi. Para po to padayon sa lakaw sa among uncle boss na sa si Jagi kuha sorry sa mga anak o sa iyang asawa ibiyante di ay job siya naman tiwa ko kanha kay man mong nakoy bata ja grabe ka jud kong inita mong daramis by permi jang ipatan-aw ninyo guys ano siya guys tracking number gikan ni siya sa pastry W8 warehouse Puchon industrial compound Santol Balagtas Bulacan sa kuan ni siya agilang kuan ni seller Kata Mall sa Lazada ja nagkosi siya guys og 1,617 air cooler kuno ni na air cooler fan conditioner portable aircon with ice mini conditioning dako pud siya guys sa kay atong abrihan mao ni siya ka kuanan guys kadakoon sa box sa paning abrihan mag-abri taron. Ano ba nang tintingan ha? Kuan po siya guys. Naka bubble wrap. Si Bibi harang gibutang asawd. Igikan man na to. Mingi naman ang butang ang ilisang diaper kay basa na dahil siya. Diyan nagpabutang mo pa siya to Tanaw siya na hanggang nag-abri ko. Nak, nari mong aircon nak. Ang aircon bugnaw gamay nak. Kaya rong katuog ka nak. Ang loob dya kadyo guys, tagka na siya grashes. Grashisa na intawa ng gamang bata. Gabing inita. Kaso po siya pagkapakay. Ibabol na. Yung ano na siya magbanha guys. Basta busog lamang siya. Dito siya basa. Ano is ginoo. Ano naman. Kalian ka nung naingan na siya na. Kasi lawas siya sa matiyon sa lawas. Kama din ang importante ng bata na away batiyon guys. Sabing naghanag bubble wrap guys. Daghay ko yung piti-pitiin. Sana kana sa katan oras ng nanay ha. Kadong salamat sa sponsor. Nagbahal ni Bibi Precious. Nakariyok na kana sa kana. Ano sa kana? May gibuhat si nanay no. Excited pa din mong tatay. Nag-abrihan ako muna. Magpabutan ka. No? Excited po si tatay nak no.
Yan kagang salamat sa sponsor ani sa ning hatag ni Baby Precious. Cooling fan, rated voltage 220 HG horsepower, rated frequency, rated power 65 watts, quantity 1 seat packing, size 275 by 240 by 545 mm, executive standard production. Nagdako mo ito yung barang na kurintin. Guma na lang. Well, cool. Well, cool na. Well, cool. Mara tayo gamit ang dami guys. Anong maadlaw siguro. Pagdudubo na ang panahon. Ano siya guys? Wheel cool, air cooler. Kasi pakapin nga instruction, installation guide. Ano yung guide guys na? Yung guide. Ay, hari po siya dyan eh. Ay, nani di ay. Mana siya guys, na? Mana siya? Guys, mana siya? Do not use without water kuno. 1, 2, 3. Danay jang on and off. Mana siya guys? Manual. Wa siya. Na mana siya? Diya guide. Mana siya guys? Mana siya? Okay ang po siya guys. Kaya nakakuan man. Nakababol rap. Nakabox. Na cooling fan product. Mana gidang likod guys. Diya. Butangan na siya tubig. Kaya rin sigurong mabugnaw. Kaya di man sa pwede pandaran ng tubig. Sanak ha. Mana ijang kuan daay guys. Butanganan og tubig kanina sa likod. Mana ijang so mo de kuan di Mana ijang butangan og tubig. Kani siya. Sanak ha karayot nak. Muna si Jay kuan guys, sud sa ijang water tank. Nice si Jay pang kuan kanang blade bitaw. Na blade anja. Kanang ice pack, mini cooling ice pack na duha ka buok. Muna si Jay. Sudlag tubig himuong ice, ma-ice man sa butang diha. Nidya og dapoy ligid. Kuan day sa gay diligid di ay. Na ligid itaod. Siguro yung mag-install na ni Anja kay napuwa-puwa nagnaong sa isa. Sigmo, pilangag na. Wala si Jai, pakapin. Ligid, Anja. Mini cooling ice pack o paring blade. I-install pa ang pod ni na may kauban nga guide. Kuan na si Jai guys. Kanang plastic ra si Jai. Hinaot panta nga mugana anja hinaot panta nga magamit po na magdugay-dugay payamos lang po na mag 1.6 tadi depod sa kuan guys ibabaw kari ijang bitaw nadapay kuan di butanganan di po na siya guys ani
sa babaw ni siya. Kaya naman gaya po ice pack nga ko pag-apin. Na ni siya. Ang kuan guys, water tank, tangag tubig, diya na pwede duha ka ice pack. Na kuan butang. Diya kinahanglan siya nga masud sa freezer kaya arong kuan nag ice pack mo ice arong bugno jud siguro buga. Diya po ice pack duha kinahanglan po ni ison kaya arong nagkuan sa tubig bugno pug buga. Sa ibabaw. Ana sang gipa suway og andar guys, ibutangan hag tubig. Ningga naman sa guys. Bubugno jud pud si buga guys, bisag tubig ra nakabutang bisag wa pay ice. Samot na siguro ma-ice na ang gibutang. Mao ni siya. Dako-dako mang pud siya guys, sakto jud siya dato sa mong kwarto nga. Hintay adlaw arong di pus bibi makuha na saba ato siya sud butang. Ja pandaron aron makatug siya. Pag ngon good food guys, ug mamata na siya igawas na pudares among kuan dapit sa kananan. Ug kana rang matug siya ba, kaya hindi siya makuha saba. Apto siya sa kwarto ibutang. Dahan kadtong salamat sa sponsor kay bawo na kangakin sa kang malumang kasing-kasing. Ngaway po sa pagtabang namo. Dahan kadtong salamat sa pagmahal labi na ni Precious. Dahan kadtong salamat. The next morning. Bunta guys, mag luto tarog sininuban nga kamunggay. Pamito guys, munggos palit man ko kapog munggos ug kubasa. Sa gulis munggos og kubasa. Pero nga eh. Ano guys, hindi ko nag munggos. Himawan na to gabi eh. Wala na. Nabak mo ng kamay. Yan na guys, luto na ag ginataang munggos o kubasa. Yes. Munggos, kubasa, kamunggay o bulinaw. Nandiyan na ay dahon sa sibuyas. Muna pumahon ni upaw lang guys. Timura si jag kuan saging og pan. Kay daw man po nag-abri ag kanang nindag lubi. Mong wa kasadyo og luto. Kaning gulay guys, gabi pa niya napalit pagkikas bayan. Kamu guys, na medyo pamahaw ron. Luto na ni. Diyan na guys, sama nang nagamit ag air cooler. Bugnaw siya guys, kaya hapong ipatangan og kanang cube ice cube. Ya. Lamay sa kadyo. Makawa di sa init, bisag init ag panahon, pero di siya pwede sa kwarto guys, nagwadlaw. Kaya ang inita dyan sa kwarto. Huwag manggoy. May arko ba ang kwarto mong di kadag hangin. Init nga ay dyan kabugnawan ba di maka supply. Jadi mang pucarado ang kwarto. Yaway arko ba mong was mawanang silbis precious ganyan ang nojo. Ang nojo kaya rang inita man. Kaya dyan nga maling na mo kwarto nga grabe yung inita. Kaya sila tali guys, nagpa-tutoy. Kaya sila
Di sila upaw guys. Patutoy, si Precious. Nandiyan ang manamig pa niyo to guys. Makay pa namang sidaan ganyan katong nagluto ganyan pamahaw. Kasi na bang munggos, kubasa o kamunggay, sibuyas dahon, nasunod, sinunuban. Oh. More to guys. Salamat yung tanan. Salamat sa sponsor sa air cooler ni Bibi. Wala naman ko na special mention. Okay, wow. Salamat. Ibaw na ka o kinsa ka. Kaya sa katong mga tao nga way bugto ang pagmahal namo og labi na ni Bibi Precious. Shout out sa mga nasa laing mga nasod. Amping mo kanunay, amping mo permi kanunay. Amping mo tanan guys. Natin na mo permi sa kabaskog sa panlawas. Natin nga iway mo tanan sa mga sakit o balatian. Oh, mag-shout out kami sa among mga pagmahal nga way pagluwad bisan ang kalibutan magdumili. Shout out sa among igsuon sa kahanginan. Among igsuon sa pag Sa among panginabuhian. sa among igsuon sa pistuhanong pagtuo nga nasa Switzerland. Hi Mons, kumusta man ka na Mons? Naot nga nakapirmi sa Kalagsik sa Panlawas. Enjoy na Mons. Kuha naman si Ribog now. Ampig pirmi. Og sa among Mami Ninay. Hi ma'am. Almalim nga nasa Wisconsin. Eastern Midwestern of America. Kumusta man na ma'am? Amping na permi. Adyaw papaya sa lawas. O amping sa pag-drive padung sa trabaho. O sa among kinabutanan nga ate Siri kahintong Ulrich nga nasa America pod sa Arkansas. Amping da permite inot nga di na magsakit imong tiil. Og sa among ate nasa Hawaii si Ate Lucy Hitter. Hi te, kumusta man ka diha? Salamat sa tanan. Salamat sa pagmahal. Salamat sa pero may pagtanaw sa among vlog. Ingat nga gabajan mo sa labong mga kagrahok ang asaman mo padung. Gabajan. Ilabi na sa katong mga magmanihog sakjanan. Magamping sa pagkambyo. Ito. O, gani rami katab guys. Gani sa kalimpe sa pagkasinador. Amping mong tanan, o gani rami katab. Salamat, peace.